Gahisgot si Jesus og kalipay didto sa langit. Ang langit lugar man gid nas kalipay, pero matud pa niya dunay additional nga makalipay sa langit. Kinsa may additional nga makalipay sa langit? Ang buutan o ang buangon? Kana bang makadugang og kalipay dito sa langit? Wa mo kibaw, wa di mo naminaw sa Ebanghelyo de, ako gitong gihinay basa. Matod pa dire, ay, sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay, mas dako sa ato pabapun-an, mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Pasabot, ang langit madugangan og kalipay, murag mo increase ang ilang kalipay basta na ay buangon nga musod sa langit. Pero og ang musod sa langit pulos buutan sama aning nanimba karon, mura lagwa kay lipay na mandaan ang langit. Mura lagwa, musagol ratas ilang kalipay, pero naay buangon nga musod, lipay gyud kaayo ang langit. Karon unsa may atong misyon? Unsay misyon nato? Kinahanglan pangitaon ang mga buangon og dad-on ngadto sa langit. Sige, lingay mong tupad. Ing na mangita kag buangon. Mangita. Mangita tag makasasala, kay kanang mga makasasala mura na sila karnero nga nawala. Mura sad na sila og katong usa ka dako nga nawa. Kana bang wa na magsubay sa dalan. Nya ato na silang pangitaon. Mao nay misyon sa mga santos nga atong gi-deklarar og sa mga wa madeklarar. Kana bitang mga tao nga mangita sa nawala maningkamot nga ang makasasala mabalik ngadto sa Ginoo. Kay ang sala mao man ang pagbiya sa Ginoo. Adinis ato ni aman dinhi mga buotan kayo nga nasa gyud na pabalik ngadto sa Ginoo. Nya padayon na ang maong buhat. So kung ang dihas imong pamilya, kung ang imong anak 5 ka buok, nya ang usa buangon kayo, tapulan, masinupakon, bisyoso, unsa may buhaton nimo isip ginikanan? Imong kasab-an o imong atimanon? Matod pa ni Kristo, biyain ng kasiyaman og siyam kanang 99, biyain na nya makit-an na to nimong nawala, pas-ana nya magkumbira ka, imong atimanon, imong lipayon ang buangon. Lahi man ta, ato manong kasab-an, ato manong silutan, nya ang atong panggaon kadto dayong buutan, amo samot o kabuang ang buangon. No? Unsa may buhaton nato, unsa may instrumento sa simbahan or mga gamitonon sa simbahan aron ang buangon mabalik sa Ginoo? Kibaw mo? Ang the best yun na atong gigamit sa simbahan mao ang works of mercy. Kana bang buhat sa kaluoy? Pila man ka buhat sa kaluoy? Pila ka buok? O mo kiba? Ang samantamura na mamugla nga matay. 14 ka buok. 14 na gitawag og 7 ka corporal works of mercy, na asay 7 ka spiritual works of mercy. Di kay ko kami muray sa
spiritual, pero ang corporal memorize ni nako. Feed the hungry, pakana ang gigutom. Give drink to the thirsty, paimna ang giuhaw. Care the sick, atimana ang sakiton. Clothe the naked, bistihi ang hubo. Shelter the homeless. Sa manang shelter the homeless. Pasudlas inyong balay or himuig balay ang way balay. Niya dayon samtong usa. Visit the prisoners. Bisitaha ang mga binilanggo. Niya dayon bury the dead. Ilubong ang patay. So katong palubong ni President Duterte ni anhing President Marcos, works of mercy to. Bury the dead kay dugay na kay to si anhing President Ferdinand Marcos Sr. nga wa gyud malubong. Pila na to katuig wa malubong, sukad namatay 1988 ba to namatay, 89 ba to nalubong pagka 2016 2017. So dugay-dugay yung antos. So bisan tingalig wa kahibaos President Duterte og corporal works of mercy ba to, nahimo gyud og diha na kakat-on og kalinaw og hiusa pagbalik ang atong nasod anang isyu sa ilubong ba sa libingan ng bayani o dili. Basta nga ang role di ay sa atong simbahan, bury the dead. Ayaw og butang lang di sa mga kilid-kilid. Mao ni ang gitawag og works, corporal works of mercy. Ang spiritual works of mercy, basig dili ko ka siguro mako anang tanan. Una, kanang instruct the ignorant, tudloi ang mga ignorante niya, kaning counsel the doubtful, tambagi ang mga naglibog sa kinabuhi niya, comfort the afflicted, hupaya ang mga naguol. So kung ang imong bana naguol kay gibuwagan sa kabit, ayaw kasabi hupaya ba kanang amami. Kung ang imong asawa naguol kay gibuwagan sa siyang kabit, ikaw bana ayaw tamparusay imong asawa nang hupaya amami na ingna murag makakita ra kag ngain day na mulipay nimo nya nas imong tupad ang usa. Ana ba nya lain pagyod, forgive offenses, pasaylua ang mga sala. Kapituan kapito nya, bear patiently those who do ill, katong nipasakit nimo, pasensyahi lang, kanang antusa lang. Nindot no sa man to ikaunom, kuan imong i-reprimand ang makasala, badlunga ang makasasala. Kana bang naabay gahimog dautan badlonga aron inig badlong nimo ika na iyang tamparuson. Pero ang pagbadlong nato dili inisog ha, dili inisog. Imo lang siyang sultihan sa iyang sayop. Igo ra jud tang musulti nga sayop na makadaot na niya og iya na ganing tumanon, adili na nato problema. Unya dayon iampo ang mga buhi o ang mga minatay. Pray for the living and the dead. Makita na ninyo sa Google, no? I-search lang kay basig nasipyat ko uban. Pero mo ni ang pito sad ka spiritual works of mercy. Imagine kung ato ning buhaton ngadto sa atong isig katao, labi na gyud sa mga makasasala, mahumok ang ilang kasing-kasing. Mao na si San Pablo sa atong unang pagbasa, niingon siya, ayaw pagsigig sunod anang balaod
Dili ang balaod mo'y makaluwas nato nga imong yung ipapriso, imong yung ipabilanggo, imong yung ipadagmalan. Ang makapanindot sa atong kinabuhi, dili ang balaod kung dili si Kristo. Kining akong gisgutan nga works of mercy, mauni ang gihatag nato sa divine mercy nga mao si Kristo. Muna ingon San Pablo, naa ni Kristo ang kaluwasan, siya ako gani manglulutos ko ang kining simbahan ni Kristo, ako ning gilutos, pero tungod sa kaluoy ug gugma ni Kristo, dili sa iyang balaod, nausab ko og nahimo na koron nga magsasangyaw og anda magpakamatay alang nining simbahan nga akong gilutos. Kadakong kalipay sa langit, ana, kadakong kalipay sa atong katilingban og magkahiusa. Matod pa ni President Trump atong padayon pang ilang dayon ng eleksyon, ingon si usas iyang gisaad ato lang sang suwayan og dili baka ni pasumbingay lay iya. Ingon siya, kung ma-elected ko nga presidente, in 24 hours mahunong ang gubat sa Russia o sa Ukraine. So na-elected man siya gabi aghapon sa hapon, atong paminawon karong hapon og wa na bay gubat sa Russia o sa Ukraine. Pero murag parabol ni siya ba nga ang gipasabot tingali ni President Trump nga ang iyang first priority mao ang pagsettle sa naggubat nga mga nasod. Ang iya bang gauna nga iyang immediate nga buhaton mao gyud ang pagsettle sa mga gubat sa kalibutan karon, kay ang kanimanggong gubat makalusno og ekonomiya, makalusno gyud og ekonomiya. Ang inflation musaka gyud maayo niya, ang mga kompanya mga sira. Ang sao mabas kompanya pag operate anang naigagubat diha, war zones. Gani ang tourism, ang ekonomiya sa Holy Land, wala. Lusno, tungod aning gubat sa Israel against other nations. Cancel ang tanan ng mga pilgrimages ngadto sa Holy Land. Lusno yun niya. Naago sila gasalig diha, anang maong industry sa tourism. Di lusno, muna ang gubat, dili makahatag og kaayuhan. It's a loss. Loss, no? Dili na win-win solution sa conflict. It's a loss. Na ato ginang iampo nga kining huna-huna nining powerful na nasod nga bag-ong presidente, hinaut unta nga iya gyud nang ma-implement, pero di na niya mabuhat kung magsige ra siya sunod og balaod. Magkagubat ra gid na basta magsigig sunod anang balaod. Ang works of mercy, ang Diyos nung kasing-kasing o huna-huna, maogyo'y makasulbad aning gubat. Lingiyay mong tupad ing na maghimo tag works of mercy sa simbahan, pinaagi sa pagpalit og slat. Di ba? Works of mercy mana, comfort the afflicted. Comfort the afflicted. Parang nitaron sa atong SBF dag, para na nato ibayad ngadto sa atong mga contractors. Afflicted na biya, naguol na biya atong contractors karon, gisayunan ganing panahos Disyembre, tinghatag nagbonus, tinghatag og kuan. Nyawa man nato na bayran. So kung mamalit mog slot, hotdo ni ninyo palit, napamantay mga 17,000 ka slot sa SBF dag, tag 500. Kamong tanan karon malita karong simanaha, ay ka December, makaingon din sila, comfort the afflicted. Unya, feed the hungry. Daghan kay tarog gigutom nga mga katawhan nya ato sa silang kana ganing pakanon. Pinaagis atong pagbayad ngadto sa atong mga contractors, maka-feed the hungry pod sila. Nya shelter the homeless. Manghimo tagbalay kaning atong si Tiyo MM. Di ba?
Shelter the homeless, mga 61 ka mga way klarong balay ang atong himuan og balay sugod karong buwan sa Nobyembre. Mo nang dili ko mag-celebrate og birthday. Kung gusto mo muhatag na kog birthday gift, ayaw na lang na mga medyas, mga t-shirt, uban pa diha. Sag unsa pa na kamahal, dili na ko malipay. Ipalit na ninyo og slot, no? Bisag usa lang ka slot sa CTU maka-shelter the homeless ta, maka-feed the hungry ta. Nana, no? Magwa gyapon mo. Murag di ang iyong mga naong ba, murag dili kay malipayon. Sige lang, basig ka mo sa tingali afflicted. Comfort the afflicted, ay na lang mong pamalit. Wa mo ikapalit. Ay na lang mong palit, basta wa mo ikapalit. Pero nga mo ikapalit, di mo mamalit. Mga buangon mo, pero sige lang, tagaan lang yapon na nato og gugma og kaluoy kay ang mga buangon ra ba mo ay makahatag og dugang kalipay didto sa langit. Pero di may lang sa nang di ta buangon ay mahimutang buutan. Sige, manindog na ta.